kami malipay sa pakig-uban kaninyo ni ining adlaw nga igpapahulay. Sa dili pa kita magapadayon, gusto na ko ipaila-ila ang atong mga kaubanan, ang atong mga panelists ni ining ataknaa. Dinhi sa akong tuo, mao ang atong health director sa Southern Mindanao Mission, si Pastor Enrile Yata. O ang atong kauban dinhi sa tunga, mao sa nato ka district pastor sa Southern Mindanao Mission, si Pastor Henry Mangasang. Sa dili pa kita magapadayon mga kaigsuunan sa ato ang pagtuon ni ining panahon, nining adlaw ipapahulay, ato hangyoon si Pastor Henry sa pagadumala sa atong pag-abli nga pag-apo. Mga muyo kita. Dalayawon kami gmaon ang mga Ginoo tiya ka sa among lamang kinabuhi kag tag-iya sang kaalam. Kami palapit sa imo, nagapangayo kami sing tabang, kaalam nga ikaw magahatag sa amo sing paghangop, labi lagi sa pagtuon karon nga adlaw sining amo simana nga pagtuon sa imo mga pulong. Kabay pang ibang espiritu maghatag sa amon sing ihibalo, kag sa mga viewers karon sa bilong kalibutan nga nagatan-aw ini nga pagtuon labi lagi sa sining amon simana nga pagtuon sa imong leksyon. Kabay pang ikaw magatabang kag magagiya sa amon. Salamat Ginoo sang imo kaayo pagsabasang pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Muadto ta mga kaigsunan sa ato ang pagtuon karong buntaga. Ang atong leksyon na anata sa lesson number 7. Nagauluhan the 7 trumpets. Ang 7 ka mga trumpeta. So sa dili pa padayon atong hangyoon si Pastor Yata sa pagbasa sa ato ang memory text nga makit-an kini sa Pinadayag Kapitulo 10 versikulo 7. Nagaingon sa Pinadayag 10 versikulo 7, hinunuan nga sa mga adlaw sa tingog sa trumpita, inighuyop niini sa ikapitong manulunda, pagatumano na ang tinago sa Dios. Sumala sa iyang gipahibalo ngadto sa iyang mga ulipon nga mao ang mga propeta. Okay, salamat Pastor Yata. Makita nato mga kaigsuonan, kining atong memory text, naghisgot kini sa mga misteryo nagikan sa Dios. Ug sa atong miaging leksyon nga duha, lesson number 5 ug number 6, naghisgot kini sa selyo o timbre sa Ginoo. Ug makit-an nato nga kining timbre sa Ginoo naay 7 ka mga selyo. Apan makita nato nga sa wa pa niabot sa ikapito nga selyo nga kaigsuonan, adunay gitawag nga interlude o kanabitaw gisalot nga mensahe sa Ginoo. Ug makita nato dinhi mga kaigsuonan nga kining ikalima nga selyo naghisgot kini ingon pa sa ato ang leksyon, this is the cry of the faithful of all ages. These faithful ones were portrayed as soul under the altar, crying to God for justice. Ang ilahang pangutana, how long? Hangtod kanusa, Ginoo. O ang tingog sa langit, nga nag-ingon, they urged them to wait because the day was coming when God will judge those who harm them. So makita nato mga kaigsunan, nga kiningatong leksyon ni ining simanaha, nagisgot kini sa usa ka butang naagian sa mga katawhan. Ug makita nato nga kining 7 ka mga trumpeta mga kaigsunan, isa kining interlude or insertion tungod kay dunay mensahe sa Ginoo sa dili pa ipakita kanato ang maong ika-7 nga selyo. Ingon pa niya dinhi, the vision of the 7 trumpets shows that throughout history God already has intervened on behalf of His oppressed people and has judged those who harm them. Mga kaigsunan, usa kini nga pagpadasig nga nato. Nga bisan pa anaata sa kalisod, anaata sa panahon nga kita gilutos sa ato ang pagalagad, gisulayan ang atong relasyon sa atong Ginoo. Sultihan ta kaigsuon sumala sa atong leksyon, anaatay kasaligan. Natay paglaom kay ang Dios mao'y naa sa atong dapig. The purpose of this 7 trumpet, mga kaigsunan, is to assure God's people that heaven is not indifferent to their suffering. So usa kini nga nagpakita kanato mga kaigsunan nga ang langit wala nakalimot sa atong
kahimtang. So kung atong tanawon mga kaigsunan sa ato nga leksyon niining si Manaha, makit-an nato kini mga 7 ka mga trumpeta. Apan ang pangutana mga kaigsunan, usa may buti pasabot aning trumpeta. What is the meaning of the trumpet sa balaan nga kasulatan? Atong pangutanon niining atong mga panelists unsa may inyohang ikasulti ani? Sa dili pa nato na tubagon, gusto nako tong last statement kay ganina nga nagaingon nga ang usa sa mga tuyo sa Dios sa paghatag niining 7 ka trumpeta mao ang paghatag kasiguruhan sa katawhan sa Ginoo nga dili gyud siya mo pasagad sa iyang mga katawhan. Amen. Kini gyud mga kaigsunan ang makahatag kanato og kalipay kay gawas nga gipasaligan ta sa atong langit nga amahan, gihatagan kita niya og usa ka pamahayag nga samtang kita nagagunit diha kaniya ang iyang grasya mao gyud ang mohatag kanato sa pagbarog diha sa katarong. Amen. Ang kahulugan niining 7 ka trumpeta nga gisulti dinhi usa ni maguni ka senaryo nga makita nato diha sa ika-7 nga silyo. Diin human sa paghatag sa Ginoo sa iyang nga grasya nga kini usa kini ka makita nimo duhay ka supplementary nga mga komentaryo niini. Kining punishment sa katawhan o punishment sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nagagipit no sa katawhan sa Dios hangtod sa iyang pagbalik niya. Unya kung imo kining tanawon mao ni ang mensahe sa Dios kining 7 ka trumpeta ngadto sa iyang mga katawhan sa dili pa siya mobalik unya. Okay, so salamat kaayo mga kaigsunan. Kung atong tanawon no sa daan nga tugon, makit-an nato kini dinhi ang kahulugan niining trumpeta. Sumala pa sa ato ang leksyon, sa daan nga tugon, ang trumpeta importante kaayo ni. It's very important part of the daily life of ancient Israel. Nga naman, tungod kay mga kaigsunan, ang purpose ni ini, their sound reminded people of, number 1, worship in the temple. So mutingog na gani ang trumpeta mga kaigsunan, nagtawag na, nag-remind sa mga katawhan nga panahon na ni sa ato ang pagsimba. Ikaduha, trumpet also were blown in battle. So dano pa yung matingog pod mga kaigsunan, ang trumpeta, isa pod ni nga pagpaybalo sa mga katawhan nga dunay gubat nga mahitabo. Or panahon sa ting-ani, patingog gihapon ang maong trumpeta. Og bisan pa sa panahon sa festival. Kana bitaw atong celebration. Kita nakasinati naman tagdaghan nga festival. So dinhi sa General Santos City karong February do na sila pinasahi nga festival. So ang blowing of the trumpet went hand in hand with prayer. So makita-an nato dinhi nga sa 7 trumpets sa diha nga gipatingog mga kaigsunan sumala pa sa atong leksyon, they also reminded people to be ready for the day of the Lord. Mo na hinungdan naghisgot kini dinhi ug gitawag nato nga prayer. Sa diha nga patingugon ang trompeta sa karaang panahon nagtawag sa mga katawhan sa ilahang pag-ampo. Ang pangutana karon, Pastor Manggasang ug Pastor Yata, unsa maning pag-ampo kining mga katawhan sa Dios? Niining tagna. Atong hinumduman nga sa last nato nga lesson sa Lesson 5 na nakita nato dito mga kaigsuonan kung unsa ang pag-ampo sa mga katawhan sa Dios labi na ang mga balaan. Unsa man kining ilahang pag-ampo, the prayer of the saint. Sa inyong hunahuna. Ang ato nga leksyon nagpahinumdum kanato ang pag-ampo sa mga santos niya ng panahona kini siya sumala sa atong leksyon diha sa Domingo nga ang pinadayag utso giablihan kini sa usa ka hulagway diin ang manulunda nining panahona nagbarog sa taliwala sa Ginoo apan sumala sa atong giingon nga dunay insertion or interlude kini siya mauman ang kining paghatag sa kining sa karaan pa nga panahon ang pag-ampo diha sa Jerusalem nga kini ang mga katawhan sa Ginoo
magasunog kining sa sunog inihaw bisan unsa kabaho sa maong dugo niini tungod sa maong aroma nga gihatag o gibubo dito dapita mahimo ra gihapon kini siya nga humot. So ang pag-ampo ng mga kaigsunan, mga kahigalaan, kini siya nagapunting didto sa paglaom nga ang Ginoo magatabon diha sa ilahang mga sala. Aron makuha nato mga kaigsunan no ang background sa gisulti ni Pastor Yata. Atong gablihan ang atong mga Biblia mga kaigsunan, mga magtutudlo sa Sabbath School. Ang Pinadayag kapitulo 8 bersikulo 3 o 4 nagaingon sa dinhi mga kaigsunan, and another angel came and stood over the altar having a golden censer, and there was given unto him much incense, that he should add it unto the prayers of all the saints upon the golden altar which was before the throne. And the smoke of the incense with the prayers of the saint went up before God out of the angel's hand. So makita nato mga kaigsuunan, kini naghulagway sa serbisyo sa sanctuary sa karaan nga panahon. So makita nato dinhi ang pag-ampo sa mga katawhan sa Ginoo. Ug sa diha nga nisulod ang maong hari didto sa templo sa holy place. Yan ang dadon dito sa altar of burning incense. Sa pagdala niya dito mga kaigsuunan, ang aso musaka ngadto sa ibabaw representing the prayer of the saints. Inubanan sa pag-ampo sa maong nga pari, musaka ngadto sa langit din sa atong Ginoo. Ug makita nato mga kaigsuunan nga at the end sa iyaha nga serbisyo ni anang adlaw, when the priest come out, he threw the censer down on the pavement, producing a loud noise. Sa iyaha nga nigawas na siya mga kaigsuunan sa templo, yan ang ilabay ang maong censer nga mag-produce siya og tingog sa diha nga mga madunggan sa mga tao. At that point, ingon pa niya dinhi, 7 priests will blow their trumpets marking the end of the temple service for that day. Sa ato pa natapos So, natapos na ang maong serbisyo ni anang adlaw. Apan dunay mga uban nga naghunahuna nga kana siya nga serbisyo nagpunting ngadto sa close of probation. Pero kung atong tanawon, mga kaigsunan, ang leksyon wala ni ana nga direksyon. The incense represent una ang pag-ampo sa mga katawhan sa Ginoo nga kini ginatubag sa ato nga Dios. Makita nato dinhi nga the seventh trumpet of God's judgment are rebellious humanity in response to the prayer of the oppressed people. Makita nato ang duha ka katawhan dinhi. Ang katawhan sa Ginoo nga gidaog-daog ug ang ikaduha ang mga katawhan nga rebellious nga mga katawhan nga maoy nagdaog-daog ni ining mga matinumanon nga katawhan sa Dios. Mao nay ingon niya dinhi nga kanus apa mana Ginoo nga imo kaming tagaan o gustisya sa among pagkamatinumanon diha nimo. Ikaduha, the trumpet follows the death of Jesus as the lamb and ran consecutively throughout history hangtod didto sa second coming. Mo tong gisulti ni Pastor Yata kaganiha nga kini nga event mga kaigsunan magapadayon hangtod didto sa pagbalik ni Kristo. So makita nato mga kaigsunan nga ang atoang leksyon naghisgot kini sa mao nga mga trumpeta nga naghatag kanatog pagpahimangno nga panahon kini sa ato nga pag-ampo. Kung atong tanawon mga kaigsunan, kanus ama ni nagsugod kini gitawag nato nga trumpet, the time when the trumpet began. Kung atong tanawon mga kaigsunan ang atong leksyon na aba mo inyuhang hunahuna din ha, Pastor Yata og Pastor Mangasang. Give us your insight on this matter. Pastor Yata. kanus akin nagsugod. Yes. Kung atong tanawon dinhi sa ato ang leksyon, anaa dinhi ang iyahang beginning sa ato ang the trumpet. Kung atong tanawon dinhi mga kaigsunan, the throwing down of the censer in Revelation chapter 8 verse 5 suggests that some Adventists interpret this as a glimpse of the close of probation.
But the seven trumpets seem to forecast event of the course of Christian history. A number of indication of the text substantiate its interpretation niya, mga kaigsunan. First, kano sa nagsugod? Una, the pattern of the first half of the book is the vision begin with the New Testament era and covered throughout Christian history. So kano sa ni nagsugod, mga kaigsunan, sumala pa sa atong leksyon, ang mao nga trumpet nagsugod kini sa Christian era. Kung inyong nahinumduman, mga kaigsunan, katong 7 churches, daw mauni, mga kaigsunan, ang Ang sinugdanan. panahon ni ini nga 7th trumpet. Aniya pa dinhi. Number 2, ingon pa niya dinhi, whatever the casting down of the censer or the fire in Revelation 8 verse 5 means probation is clearly not yet closed at the time of the 6th trumpet. Nga naman, mga kaigsunan, because there is still an intercession going on diha sa holy place. Naa pa ang pagpataliwala sa atua nga Ginoo diha sa templo. Ug atong makitaan, mga kaigsuonan, nga niining panahona na aning interlude nga gisulod na pod, mga kaigsuonan. Dinhi sa atua nga pagtuon. So atong tanawon, mga kaigsuonan, ang usa ka kasinatian sa usa ka manulunda dinhi sa atua nga leksyon. Kung inyong tanawon, there was the angel nga nagdala og open book. O pag kini nga open book, mga kaigsuonan, usa kini nga libro nga giingon nga ayaw isulat ang mensahe. Usa maning open book nga gina-mention dinhi Pastor Manggasang sa ato ang leksyon dinhi sa pinadayag. Kung ako dara matan-aw pastor nga ang manugtunda nagpalapit sa kay John, agod nga iya abrihan ang amo nga libro. Medyo nalibo gani ang ulo ni John tungod sini nga hitabo tungod kay may mga butang nga hindi niya naintindihan, pero mas maayo lang kay ang manugtunda amo ang magagiya kag nagatabang para nga hindi malibog ang hunahuna ni John. Kag ini nga libro kung aton dara nga basahon nga ginhatag niya sa kay John, kag sila niya kauna ini nga libro. Ang bala ang kasulatan may ara dira nga ginatawag nga pagkaon. Kay siling sa Ginoo dito nga hindi lamang mabuhi ang tao sa tinapay apan sa pulong sa Ginoo. So pinaagi sa pulong sa atong libro gipakaon niya sa kay Juan. Kag kun aton dira nga makita ang resulta nga sa iya nga pagkaon medyo tamis si iya nga dira nga bibig, si iya nga baba. Apan sa dira nga nakasulod na siya nga tiyan, nabatsa kanya nga daw upload katama. So ini may mga implication, may mga meaning gyapon ini sa mga hitabo sa panahon niya kag sa palaabuton pag nga panahon. Okay. So salamat, Pastor Manggasang. Pastor Yata. Kining pinadayag 10 versikulo 1 ngadto sa 4 kung ato ni siyang basahon. Palihog daw, basaha daw sa... Nagaingon siya Binisa. 10 versikulo 1 hangtod sa 4. 4 mingon siya og unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga kusgan og nagakunsad gikan sa langit. Siya sinuloban og panganod og sa iyang ulo dihay usa ka balangaw. Ang iyang naong maingon sa adlaw ug ang iyang mga bitiis maingon sa mga haligi nga kalayo. Bersikulo 2. Og sa iyang kamot dihay binuklad nga usa ka gamayng basahon nga linukot og ang iyang tuo nga tiil diha niya itunob sa dagat og ang iyang wala nga tiil diha niya itunob sa yuta. 3. Og unya misinggit sa makusog nga tingog miingon sa usa ka leon nga nagangulob og sa pagsinggit niya mitingog ang 7 ka mga dalugdog. 4 og sa nakatingog na ang 7 ka mga dalugdog isulat ko na unta kini apan akong nadungog gikan sa langit ang usa ka tingog nga nagaingon ililong ang gisulti sa 7 ka mga dalugdog ug ayaw kini isulat. Okay. So makita nato dinhi nga usa ka open book with
nga gidala sa mao nga manulunda. So si Mrs. White doon na siya gisulti dinhi sa SDA Bible Commentary, volume 7, verse 971. Nagingon siya dinhi. Ang manulunda, kung kinsa ning manulunda nga nagtawag ngadto kang Juan. Apan kusgan siya. Ingon pa niya dinhi, the mighty angel who instructed John was no less a personage than Jesus Jesus Christ. Christ. So makita nato dinhi makigsunan nga wagi lahi, wagi lain kundili ang manulunda sa Dios nga gigamit dinhi way lain kundili ang atong manluluwas na si Ginoong Jesucristo. Ingon pa niya dinhi, John is not allowed to write down what the thunder have said. There are things concerning the future that God has not revealed to us through John. Mga kaigsunan, usa kini nga mensahe nato. Nato na pa'y mga miyembro sa atong iglesia nga mahilig og mathematics, mga kaigsunan. Mahilig mag-compute. Gani niabot ang panahon kaniadto nga mingon sala niining tuiga mobalik na sa Ginoo kay tungod aning among nakita nga computation. Igsoon ang manulunda nga mao si Kristo nagingon kang Juan ayaw isulat. Tungod kay ang pagbalik sa Ginoo dili nato angay kompyuton. Wa na kay balo ingon pa ni Matthew, ingon pa sa mga apostoles nga walay bisan kinsa nga nakaybalo gawas lamang sa amahan. So igsoon ang angay lang natong buhaton mao nga kita makaandam sa atong mga kaugalingon. Murag nagkalalimi ang ato ang diskusyon. Balikan nato unya mga kaigsuonan kini bitaw tamis apan pait. Kay naata sa panahon sa ato nga break. Ayaw mong biya mga kaigsuonan. Ayaw balhin ang channel. Pabilin mo din ha kay sa dili madugay mubalik ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuonan sa Takna sa Pagtuon. Ang usa ka atong gibiyaan kaniha mao ang manulunda nga nagdala og basahon. Kung atong tanawon ang Revelation chapter 5, chapter 10 verse 5 to 7, hangyon na ko si Pastor Yata sa pagtan-aw niini. Pagbasa niini. 10 versikulo 5 ug 7. Palihog daw Pastor Yata. Gingon sa pinadayag 10 bersikulo 5 hangtod sa 7 ingon siya, og ang manulunda nga akong nakita nga nagtindog sa dagat og sa yuta mibayaw sa iyang tuong kamot ni ngadto sa langit og nanumpa pinaagi ni adtong buhi hangtod sa kahangturan nga mao ang nagbuhat sa langit og sa mga ani-ani ini sa yuta og sa mga ani-ani ini og sa dagat og sa mga ani-ani ini nga wala nay gayoy langan-langan pa. Hinunua nga ang mga adlaw sa tingog sa trumpita inighuyop niini sa ikapitong manulunda pagatumano na ang tinago sa Dios sumala sa iyang gipahibalo ngadto sa iyang mga ulipon nga mao ang mga propeta. Okay. Salamat. Kung atong tanawon dinhi sa in English nagingon mga kaigsuonan, ingon pa siya sinhi be time no longer. Wanay panahon labi na sa bersikulo 6. Usabi buti pasabot ni ana mga kaigsunan. Kung atong tanawon ang gihatag sa Dios, kumpara nato sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 6 ug 7, maskutan nato dinhi mga kaigsunan ang taas kaayo nga panahon din adunay kagitngit niini nga kalibutan. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, adunay hitabo nga gitawag gini sa Daniel 7 Daniel 12. 12:6 ug 7, where an angel states that persecution of the saints will last for a time, times and a half of a time. Kung atong makita makaigsuonan, this is the longest prophecy. Nga kining pinakataas nga tagna mga kaigsuonan, mao kini nag-remind kanato nga mao na ning kumpleto na ni nga pagpahibalo sa Dios alang sa impormasyon nga atong gikinahanglan aron maandam kita
sa iyahang pagbalik. Mao nang ingon sa dinhi nga wa nay musunod ani nga mga pagtagna. Mo ginungdan nga ang manulunda nagaingon ngadto kang Juan ayaw na nag-isulat. So makita nato dinhi nga this ended o nagsugod kini sa 538 AD hangtod sa 1798 nga kini naglangkob mga kaigsuunan hangtod po na didto ni sangko hangtod didto sa 1,260 days or year. Naibalo naman ta mga kaigsuunan nga sa prophetic days is equivalent 1 day is equivalent to 1 year. So makita nato dinhi nga kini nga 1,260 days natapos kini didto sa 1844. O sa may ilhanan nga kini natapos. Mao niya ang sunod nato nga hisgutan mga kaigsunan nga atong gibiyaan kaganiha sa wa pa ta nag-break kaning gitawag nato nga tamis apan pait mga kaigsunan. Nahisgutan kini ni Pastor Henry kaganiha nga giingnan si Juan sa maong manulunda. Lami tingali ato ning basahon gihapon Pastor iyata sa Binisaya kapitulo 10 bersikulo 8 ngadto sa 11. Tanawan nato unsay gisulti mga kaigsunan. Mingon siya og ang tingog nga akong nadungog gikan sa langit misulti ka nako pag-usab nga nagingon. Lumakaw ka, kuha ang basahong binuklad nga anaa sa kamot sa manulunda nga nagatindog sa dagat og sa yuta. Og miadto ako sa manulunda og giingnan ko siya nga ihatag niya kanako ang gamayng basahon nga linukot. Og siya miingon kanako, kuhaa kini og kan-a mapait kini sa imong tiyan bisan tuod sa imong baba matamis kini daw dugos. Yes, og gikuha ko ang gamayng basahon gikan sa kamot sa manulunda og akong gikaon kini og matamis kini sa akong baba daw dugos apan sa gitulon ko na kini ang akong tiyan mibati sa kapait. So salamat Pastor Yata sa maong teksto. So makita nato dinhi mga kaigsunan. Hinumduman nato ibalik nato ang ato ang pangunahuna nga ang libro sa pinadayag ang una nato nga pagtagad ani symbolism ni tanan. Simbol. Okay? So kini mga kaigsuunan ang basahon daw gilakbitan na kaganihan ni Pastor Henry. Kining basahon mga kaigsuunan nga gipakaon. Ingon ni Pastor Henry kaniha gisgutan niya ang Matthew kapitulo 4 nga man shall not live by bread alone, but by the word of God. Kini nga basahon mga kaigsuunan, mao kini ang kasinatian sa atong mga katawhan. Ingo pa dinhi sa gibasa kaganiha, gipakaon ang mao nga basahon, tamis sa iyahang baba, apan pag-abot sa iyahang nga tiyan, perti nagyog paita. So sa may kahulugan ani. Kaya sa atong nabaluan, Pastor Ray, nga sa atong panahon anay nga atong si William Miller nagawali siya nga makarin ang Ginoo. Para sa mga katawhan sa atong nagapalamati, tamis katama, kay magkarin ang Ginoo, magabalik na. Pero pag abot sa pizza, nga gitala na, wala sa nag-abot. So that is a great disappointment. Isa ato kapait para sila eksperyensya nga na nabatsagan. Okay. Apan sina nga panahon, sa dara nga wala nagbalik si Gunisos, amo ato ang gihambal na dara nga sulti liwat, ihambal liwat. Kay kung pananglitan, Pastor Ray, Pastor Yata, kung nagbalik sa itong nga panahon ang Ginoo sa ginhambal ni William Miller nga 1844, so wala kita karon kay balo sa kamatuoran. Wala kita na-appeal karon sa ginatawag nga paglaom nga ihatag sa among nga mensahe. Apan ang kanami lang sa atong eleksyon karon kay ihatag pa ini nga mensahe sa tanang nga mga katawhan, sa tanang nga mga tribo, kay ini nga mensahe nga gisulat amo ang makahatag kalipay sa mga katawhan, labi na gid atong umalabot pa nga magkinabuhis ning kalibutan. Amo. So salamat Pastor Henry sa maong explanation. Makita nato mga kaigsuonan nga sa dihang ilahang gisusi ang balang kasulatan. Pertigyog tam-isa sa dihang ilahang nakaplagan ang hapit na nga pagbalik sa atong Ginoo. Mao pa gining tam-is natong paglaom mga kaigsuonan. Apan sa dihang ilahang gikwinta-kwinta mga kaigsuonan. Niabot man gyud sila ni anang puntuha nga tuig 1844 gideklarar
sa mga magwawali mao si William Miller kauban sa iyahang pundok gipangbaligya ang ilahang mga balay, gibaligya ang tanan nilang butang ug tuwa na sila naghulat ni anang panahona. Apan nabuntag na lang mga kaigsuonan. Ni anang October 22 o 23 na lang sa buntag. Wa gihapon ni balik ang Ginoo. Dito nagperting paita mga kaigsuonan. Pait nga naman. Kaya ang mga silingan nga nakakita nga ilahang gibaligya ang ilahang mga Kabtangan. buta kabtangan, maulaw naman sila dito. Pait naman yun. Ilahang dagway dito tanaw kay wa man gyud natuman ang ilahang gipangtagna nga mobalik. Labi na si kito Ginoo. na ito nag-ingon ba Oh. na pastor nga, siling mo palangit, karon ari pa magalit ni. Na yun. So, Oo na imbis siya. nga magtutong pa sa pag-alaga, iban to naghimo na lang sing dili maayo. Oo. Apan, ang maayo na dira kay may ara ang mga grupo nga gagmay nga nagpadayon sila sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Apan maayo din mga kigsunan. Ang leksyon nag-ingon nato, nag-ingon sa toa din nag-ingon siya. However, when Christ did not appear as expected, they experienced a bitter disappointment and searched the scriptures for a clearer understanding. Ganahan ko ana Oh. kayo Pastor Ray. Yeah. Tungod kay may duha ka klase ng mga tao nga naa sa kalibutan. Sa diha gani nga sila ma-disappoint, sila mawad-an na dayon og pagsalig sa Ginoo. Humanya na biyaan nila ang Dios. Di na mag-alagad. Apan adunay usa ka klase nga kinaiya sa usa ka tawo nga kini nahitabo nga sa diha gani nga adunay kapakyasan nga mahitabo siyang kinabuhi sama ni adtong kapanahonan nila ni William Miller sa panahon sa disappointment ang misangput sa ilang una basi na si Pieta. Diha nagsugod Pastor Ray, Pastor Henry ang ilang kahingawa nga imbis nga mo diskuryo sila ilang gituklod ang ilang kaugalingon nga ilang balikan ang ilang nasugdan sa pagbasa sa Biblia. Kini nga kinaiya kun mao ni ang atong sundon mga kaigsunan, mga higala namo bisan unsa nga kapait nga moabot sa atong kinabuhi imbis nga talikdan nato ang Ginoo, kita giagda nga mobalik ta dito kaniya ug atong paglian ang iyang mga saad kay mao gyud ni ang mohatag kanato sa labing matamis nga resulta bisan luyo sa kapait sama sa kasugilanon ni Juan sa iyang pananaaw na kining pagkaon niya adunay dako kaayo nga kasinatian niya nga hapdos man na iyang tiyan apan imbis nga ang iyang gibati naluya siya apan iya hinuon nga gipaningkamutan ang pagpangita subli kun unsa ang kahulugan niini mao ni ang atong kasinatian mga kaigsunan. So, salamat mga kaigsunan kung atong tanawon, no? Mao kini ang usa ka butang nga angay gid natong tanawon nga sa atong pagalagad dili kanunay tamis. Adunay kapait. Apan ang pinakamaayo nga atong buhaton. Kung doon na may mga hagit sa atong pagalagad mga kaigsunan, atong hinumduman nakaagi sa atong mga pioneer sa atong iglesia. Nibalik sila sa pagbasa sa Biblia. Ayaw palayo. Balikan natong basa ang balaan nga kasulatan. Alang sa clearer Oh. understanding. So kung atong tanawon mga kaigsuonan, sa diha nga niabot ang mao nga kasinatian. Ingon pa sa sunod nga kapitulo sa Pinadayag, kapitulo 11 bersikulo 1 ug 2. Ang manlunda dunay gisugo nga pagabuhaton ni Juan ni ining tungura. Palihog daw atong basahon sa Binisaya. Okay, pinariyag. 11 verse 1 and 2. Okay, mingon siya sa uno. Unya gihatagan akog sukdanan nga daw sungkod. O giingnan ako. Tumindog ka og sukda ang templo sa Dios og ang halaran og ang mga nagasimba sa sulod niini. Apan ayaw pagsukda ang hawanan sa gawa sa templo pasagdi kana kay gikatugyan na kana ngadto sa kanasuran og ang balaang syudad ilang ilang pagayatak-yatakan sulod sa kapatan og duha ka bulan. So makita nato din mga kaigsuonan nga ang manulunda gisugo sa pagsukod. Sukdanan. Adunay sukdanan. Muingong ganita mga kaigsuonan, this refers kaning concept sa balaang kasulatan nga sukdon ganin nimo. Hinumduman ninyo sa panahon ni Daniel gitimbang kulangan.
You have been weighed and found Wanting. wanting. Mao na ang tabo. So sukdanan means figuratively nakisgot kini sa paghukom. So bantayan ninyo nga ang naa sa gawas sa templo. Ayaw giapil og sukod. Buti pasabot mga kaigsunan nga the reference to the temple, the altar, and the worshipper points to the day of atonement. Nga kini alang kini sa mga magtotoo. Thus Revelation 11 verse 1 refers to the judgment that takes place prior to the second coming of Christ. Morning atong itawag nato nga investigative judgment. So makita nato dinhi makisunan kini nga hulagway nag-refer back didto sa serbisyo sa sanctuaryo o labi na didto sa heavenly sanctuary. Now karon atong tanawon mga kaigsuonan nga diha nga nakaangkon sila sa mao nga pait nga kasinatian, gibalikan nila ang pagtuon sa balaang nga kasulatan ug gilamdagan sila pinaagi sa balaang espiritu ug nakit-an nila mga kaigsuonan nga diay inay nga mubalik ang Dios ni anang tungura gitagaan sila og sukdanan. That is the starting point sa gitawag nato nga investigative judgment alang sa mga katawhan sa Ginoo nga makit-an nato diha sa pinadayag kapitulo 11. Now karon kay naa pa dinhi nagisgot maman ko dinhi sa atong leksyon mga kaigsunan ug gitawag nato nga duha ka mga witnesses. Kung atong tanawon mga kaigsunan legally, speaking legally, ang legalismo sa mga karaang panahon, bisan pagani karong atong panahon, aron nga mahimo ang usa ka kasabutan or usa ka dokumento mga kaigsunan, mahimo kini nga balido nagkinahanglan og duha ka saksi. So gikuha ni siya nga sitwasyon dinhi sa ato nga leksyon. Labi na diha makita nato sa pinadayag kapitulo 3 padulong ngadto sa kapitulo 11 bersikulo 3 ngadto sa 6 makita nato kining idea sa duha ka witnesses. Ingon pa niya dinhi sa atong leksyon, the idea of two witnesses comes from the Jewish legal system which require at least two witnesses to establish something as true. Mga kaigsunan. So makita nato dinhi usa man puy pasabot ani karon sa to ang leksyon Pastor Henry kaning duha ka mga witnesses o mga saksi. Okay. Sa aton karon na ibaluan ngayon, bisan pa sa atong pagtuon bayan sa propeta, nga ini nagkakahulugan sa warning o kon instruction kag ini ang witnesses o kon duha ka mga saksi nagarefer diri sa bala nga kasulatan nga amo ang Old kag New Testament. Mga abiyang ka mga kuturan, ang Ginoo nagamit ining mga saksi, ining duha ka mga libro, the Old and New Testament, nga magapamatuod sa mga butang nga iya igahatag sa aton, iya instruction sa aton o iya papanumdum kay siling pada sa second kukulian sila, no? Nga? The Bible, the scriptures are given to instruct, to correct, for correction. Agud nga ang tao sa Ginoo mamahimo siya nga matinumanon kag mahimo siya nga masinangkapan sa maayo nga buhat. Gani ini hindi lamang kita maghuna-huna nga ang balaang kasulatan isa na lang gid ang aton tuuhan. Kasagaran ang ilan na huna-huna nga wala na tong Old Testament kay daan na to karon ari na kita sa New Testament apan mga kuturan. The Bible is still very important for our living. Nga gigamit sa Ginoo para nga maghatag sa aton sa instruksyon pagiya papalapit dira sa iya. Kag ini amo ang magatudlo sa aton. Kaysa tuani nga panahon ko nakasala gani ang mga tawo, labi na gito mga hari, nagasuksok daw sila sang panapto nga sako. Ini nagapahinomdom sang ila kasubo, sa ila nga kasakit, apan sa dira nga sila nagbato na ining instruction pinaagi sa tat sa duwa ka mga witnesses amo nga nakahatag sila sing kalipay labi na sa paglaom. Mao.
So salamat Pastor Henry, makita nato din hino kining mga saksi o mga witnesses nagapanagna sumala pa dinhi sa ato ang leksyon nga naa sila'y ginabutang sa ilahang mga ulong sackcloth or signs of mourning. Ngano man nga kini nagakasubo sila samtang sila nagapanagna. It is because makita nato mga kaigsuonan nga from AD 538 to 1798 mauning pinaka makasusubong panahon alang sa mga Kristohanon mga katawhan sa Ginoo. Ngano man mga kaigsuonan, tungod mao ini ang pinakalisod nga panahon alang sa kamatuoran sa Balang Kasulatan kay ngano man gilubong kini. It was covered over by human tradition. Dinhi nagsugod mga kaigsuonan nga gipalabi ang tradisyon sa tao inay kaysa pulong sa Ginoo. Ug kini atong makita kini nga na-abolish ang religion in connection with the events of the French Revolution. So makita nato dinhi nga giwala gyud ang relihiyon. Isa ra gyud mga kaigsuonan ang gitawag nila nga relihiyon nga mao'y ilahang i-recognize. Mo hinungdan nga kining mga katawhan sa Ginoo ining panahon na tuwa sila mga kaigsuonan naga panago. So mo nga ang hitabo nga makita nato dinhi mura og gipatay ang mao nga mga witnesses. Apan sa atong leksyon nagpadayon sa pagsulti mga kaigsuonan, the resurrection of the witnesses points to the great revival and interest in the Bible in the aftermath of the French Revolution. Makita nato nga niadtong panahon na gitago ang Biblia. Bawal mo basa ang Biblia. Apan nabanhaw ang maong mga saksi. Kinsa maning mga saksi, gisgutan kaganiha ang daan ug ang bagong tugon sa Balang nga Kasulatan nga angay nato ni nga isulti ug iwali mga kaigsuonan, dili lamang ang ipikas lang, they are inseparable. Mo gani nga gitawag ni siya nga Bible kay duha ka libro mga kaigsuonan. O kini sa diha nga nabanhaw sila nibalik ang interes sa mga katawhan sa pagbasa sa pulong sa Dios, sa pagsusi sa pulong sa Ginoo ug nahimo ang kusog nga pagwali niini hangtod nga moresulta kini hangtod didto sa Second Advent movement which is the restoration of Bible truth. Nawala man yun eh. Kung atong tanaw na kasaysayan sa kalibutan mga kaigsuonan, niabot ang panahon nga kining mga nagpabilin nga matinumanon wala natarog sa ilahang pag-alagad, nanago sa mga kabukiran. Ang Biblia gisulat nila sa ilahang mga kamot aron lamang doon na sila ipasa nga mensahe kay bawal man ang Biblia so isulat na lang nila aron makamensahe sila. Apan human ni ining French Revolution mga kaigsuonan nibalik ang maong paglaom ug mao ni nagawas mga kaigsuonan ang Second Advent movement, the restoration of Bible truth ug niining panahon na mga kaigsuonan, this was the time the establishment of Bible societies and the worldwide distribution of the Bible. So makita nato dinhi nga kaniadtong panahon na samtang sila nagkasubo gibawal ang pulong sa Ginoo. Apan si diha nga nabanhaw ang duha ka mga saksi mao ang Old and the New Testament gipanghatag sa tibuok kalibutan. Pastor Yata na kay Hilabihan gayod ka makahuluganon ang mga propesiya nga nakita ni Juan dito sa Kamingawan or sa Patmos. Tungod kay iyang gihatagan og bili ang usa sa pinakamahinungdanon nga punto kining pagkawala sa maong duha ka saksi. Tiaw mo na nga 1260 ka mga katuigan mangit-ngit ka panahonan nga nagiingon gihisgutan diha resulta sa pagdili sa mga matag Kristohanon sa pagdala sa mensahe. Mao na nga ang kini nga mensahe nakapahinumdum ka nato nga ang gahom sa Ginoo wala gyud kinatuban. Ang gahom sa Dios dili ginato ni masukod sa tawhanon nga gahom o sa tawhanon nga kahibalo. Magapadayon kini unya iya gani kini siyang konbiktahon bisan pa ang labing makasasala nga tawo diha sa binilanggo o sa presuhan ug buhaton kini nga saksi ingon nga iyang magadala sa mensahe. Mao na mga kaigsunan niya. Kung atong tanaw na nga atong leksyon karong simanaha, kining duha ka witnesses nga gihisgutan dinis pinadayag 11
3 ngadto sa 4, imong makita nga kini balasahon nga naa mao na atong Biblia ginagamit karon, nagapasabot kini mga kaigsunan nga ikaw ug ako giaghat gyud nga tagaan natong importansya ang pagbasa sa Biblia aron pinaagi sa kahibalo nga atong maangkon, mapahat nato ang walay katapusang gugma sa Ginoo ngadto so wala pa nakabalo, Pastor Ray. Okay, so salamat Pastor Yata. So sa dili pa kita magapadayon mga kaigsunan, gusto na ko nga balikan ang ato ang imagery sa gitawag nato nga trumpet. The first 6 trumpet. Ang una nga trumpet mga kaigsunan, the first trumpet uses the Old Testament language of the judgment. Ang second trumpet mga kaigsunan, mauni nagpahinumdum kanato, it recalls in general God's judgment on those who oppose His message, particularly the fall of the ancient Babylon. Unya, ang ikatulo mga kaigsunan, it symbolizes the third trumpet, the parallelism of biblical imagery of the work of Satan. Mauni ang pagbuhat sa atong kaaway, diha batok sa iglesia. But the symbolism of lamp, spring, rivers, and water suggest spiritual life and growth sa ato iglesia o sa pulong sa Ginoo pagkailap. In the fourth trumpet, mga kaigsunan, morning naghisgot may tungod sa source of light. Nahisgutan nato kaganiha nga adunay naghisgutan nato ang kining gitawag nato nga ang adlaw, the sun, the moon, and the stars are darkened as a symbol of truth are partially eclipsed. Natong tungura katubitaw ingon nato nga ang mga manulunda o ang mga witnesses nga nagtabon sugsaklot samtang sila nagapanagna mga kaigsunan, mauning panahuna kay ang kamaturan gitago mga kaigsunan. This is the darkening. The darkening could represent the deepening of apostasy in the church. Ang ikalima nga trumpet mga kaigsunan, the partial darkness of the fourth, because the total and worldwide, this represent the triumph of religious apostasy and secularism. Muning naitabo mga kaigsunan nga ni kailap ni sulod ang maong secularism ug apostasy sa sulod sa atong iglesia. Ingon pa niya dinhi, while the first five trumpets have many allusion in ancient Egypt, the sixth trumpet particularly echoes the biblical accounts regarding ancient Babylon. So makita nato dinhi mga kaigsuunan nga kini nga mga trumpeta nagpahinumdum kanato alang sa mga umalabot nga panahon niining atong iglesia nga atong masinatian sama sa nasanatian nila sa atong mga pioneers ni adtong unang panahon. Ingon pa niya dinhi, the seventh trumpet signals the conclusion of this earth history. So makita nato nga kining ikapito, nakita naman nato ang unom ka mga mensahe sa maong trumpeta, kining ikapito mga kaigsunan, mauni naghatag kanato og signal sa gitawag nato nga konklusyon ni ini nga kalibutan. Nasa ato So, pa kining panahon na Pastor Yata. Pastor panahon ni sa pagpahibalo nga mangandam gyud ta. Na wala na gyud tay angay pang usikon nga panahon nga oras. Tungod kay madayag din sa ato nga pagtuon nga ang Ginoo iyag yun nga ipakita sa kalibutan ang iyang pagdumala ug ang iyang paggahom. Mao na nga ang mga tao nga nagadumili niini aduna gyud pahimanumdum ang Ginoo, no? Ngadto sa mga tao nga nagadumili nga ang iyang kapanahonan moabot ra gyud sa panahon nga unya sa pagbalik niya dawaton ang tao ang iyang ganti sumala sa iyang binuhatan. Bitaw. So kung atong hinumduman mga kaigsuunan nga gikan pa dito sa sinugdan sa tanaman sa Eden, nga ang maong planeta giilog sa atong kaaway, ang maong paggahom ni ining yuta. Ug makita nato mga kaigsuunan nga kini nga paggahom, hinumduman nato nga ingon pa na ang yawa kang Kristo sa diha nga iyaha nga gisulayan dito sa kamingawan after 40 days nga siya nag-fasting. Ingon siya, kumuyok bulang ka nako, ihatag nako aning kalibutan diha nimo. Tinuod na. Giangko niya. But I would like to tell you, after the death of Christ on the cross,
ug samtang siya nibalik kadto sa langit, that Christ was proclaimed to be the legitimate ruler of the earth. Apan wala naluya ang yawa mga kaigsuunan. Nagpadayon gihapon ang yawa sa paghatag og mga pagsulay, paghatag og mga kalisdanan sa mga katawhan sa Ginoo. Ingon pa niya dinhi ang description nga gigamit sa atong leksyon. Ug makit-an kini sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 12. Satan continues to wreak all the havoc he can, knowing that his time is short. Mubo na ang iyahang panahon. Apan abi ninyo mga kaigsuunan, kung doktrina lang ang gamiton sa kaaway mga kaigsuunan sa mga katawhan sa Ginoo nga mo igamiton niyang pagsulay, sultihan ta mo mga kaigsuunan, dili mabangbang ang Adventista. Di ta matarog. Di na matarog ang Adventista. Ang yawa, dili minus ang pangutok. Bright ang yawa. Mangitag paagi ang yawa, diin kita matarog sa ato ang paglagad diha sa Dios. Kung dili ta madala sa doktrina, bisan pag gisulayan naman yan sa una. Apanuwa man gyud siya kadaog. Usa may ang gigamit. Gigamit ang doktrina nato, gigamit ang adlaw nga Sabado, gipulihan ang laing adlaw, apan ang Adventista nagpabilin man yun nga matinumanon diha sa Dios. Musugot man yun nga mamatay diha sa iyahang pagtuo. Apan ining mga panahon na mga kaigsunan ang yawa, kay balo kung unsa iyahang gamiton. Usahay tagaan tanyag kahayahay. Nga sa atong pagkahayahay, sa atong kinabuhi mga kaigsunan, makalimot ta sa atong Ginoo. Muna nga pagbantay ta mga kaigsunan sa atong pagkinabuhi, because the devil knows that his time is short. And he used every opportunity nga bisan pa ang mga material nga butang iyang pagagamiton. Tanawon ninyo, ingon pa niya, the seventh trumpet heralds that the usurping power have been dealt with, and this world finally has come under Christ's rightful rule. Ang nawala ni Adan, mga kaigsuunan, kay gihatag man ni kang Adan, ang paggahom ni ining yutaa, human sa creation, gihatag sa Dios, apan giilog na sa yawa. Ug karon mga kaigsuunan, kuhaon og balik ni Kristo because He is the second Adam. So, mga kaigsuunan, paspas kaayo ang atong panahon. So, akong pangayuan ang atong mga kaubanan ng mga panelists, ilahang panapos ng mga pulong. Unahon na to sa Pastor Yata. Okay. Ganahan ko sa last part sa atong lesson. Tungod kay nagpahinumdum siya nga ang yawa mismo nasayod siya sa iyang panahon. Unya, maalamon gyud siya, sumala pa sa balang kasulatan. Nga iyang kaalam kung wala kanato ang gahom sa Ginoo, dali ra gid kita niya masayran kung sa atong kaluyahon. Ang yawa mga igsuon sa nining kapanahunan nato karon nagagamit siya og usa ka elemento kun hain gani ang atong panginahanglanon. Kun hain gani ang atong kaluyahon. Mao na nga magmatngon kita sa atong pagkinabuhi, magmatngon kita sa atong pagalagad kay ang yawa matag karon niya. Gani nagaingon ang walang kasulatan nga sama siya sa kaleyon nga nagangulob nga nangitag tukbonon. Basig dili ta magmatngon usa kita sa matukob. Og iyang gamiton ang tanan nga pamaagi aron nga kita mismo ingon nga mga katawhan sa Ginoo dili nato mabatnan ang kadaugan nga gisaad sa Dios ato. Amen. So ang atong pagkinabuhi mga igsuon, ayaw ninyo pagduha-duhae ang paghisintro niini diha sa tubangan sa Ginoo kay ang yawa walay gahom nga makigbuhi o muagaw kanato kun ang atong kinabuhi sintro diha sa tubangan sa Ginoo. Mga higala mga kaigsunan, ang atong kinabuhi ning panahona, ang atong leksyon nagpahinumdum kanato nga moabot ang panahon, moabotay pagyod ang kapanahonan nga malisod. Ayaw kamog kalisang kundili pasalamati kini kay mao na ang takna sa hapit ng pagbalik sa atong Ginoo. Amen. Pastor Henry? Kag sa kalibutan, do ka angay kita ganagatan o pelikula, no? Kag pamati drama nga sa sining takna karon nga panahon, do ka angay kita nagpaabot sa drama nga kuana, ilang climax na, di ba? Amo na ng panahon nga mag-alagad nga matinumanon kita. Kag bisan pa atong isa ka trumpeta pagid, Pastor Ray, nga sa pagbalik sa Ginoo, nga pinaagi sa mga huni sa trumpeta sa manugtunda. Nga bisan pa gani ang patay nga nag-alagad sa Ginoo samtang buhi pa sila, magabangon sila.
Amen. dito sa kinabuhi nga walay katapusan. Kita nga mga buhi pag-submiton sa mga panganod kag dito mangin kaupod naton sila nga nabanhaw na kang atong Ginoo sa walay katapusan. Kanang siling dira sa bersikulo 17 sa 1 sa 1 Tesalonica 4, gani maglinipayay kamo sa sini mga pulong. Kay nga man, kay ang Ginoo ang iyang saad matinumanon nga bisan pa sa mga kalisod, sa mga problema, kung kita magapadayon nga matutom sa atong pag-alagad, kita nagasalig sa dira sa Ginoo, kita kita ngaluwason. Amen. So salamat mga kaubanan sa tuang tak na pagtuon, ining taknaa. Hinumduman nato mga kaigsuunan that the seventh trumpet answers the prayers of the saints for judgment alang ngadto sa mga nagpersecute ngadto kanila. So makita nato nga ang seventh trumpet mga kaigsuunan, pabor ni sa tanan nga mga Kristohanon nga nagalagad diha sa Dios. Kay kini mao ang judgment sa Ginoo ngadto sa kaaway sa kamatuoran. Salamat mga kaigsuunan sa inyohang pagpaminaw apan sa dili pa kita magatapos sa ato ang pagtuon atong paminawan ang usa ka ambahanon sa awit. Lord, I give myself to Thee, just as I am. I have wasted many years of the love that Thou didst redeem by the sacrifice of Thine own life. Take my heart and make it Thine. Hear me, my dear Lord. I will love Thee with all my soul. Gamhanan sa limbahon nga Dios, Lead me dili masukod ang among kalipay sa pagpasalamat kanimo ning taknaa. Nga among nabatian ang imong mga mensahe, nga ang pito ka mga tingog sa trumpita, kini nagapahinumdum kanamo nga ikaw hapit na gayod mo balik. Ug angayan kami nga magmatngon sa among pag-alagad, nga dili na kami maglangan pa sa pagduol kanimo, samtang may takna pa. Salamat Ginoo nga pinaagi ni nga mensahe usab. Madungagan pa ang among suod nga relasyon diha kanimo. Aron sa ingon niana, sa imong pagparehab, dili makawang ang amo nga gihatag nga kapanahunan sa pagbuylog sa imong buhaton hangtod sa takna nga imong kaming tawgon o niya mag-auban kanimo diha sa langit dong pulianan sa wala nay katapusan. Amen. Salamat sa pagtubag sa among pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Lead me, guide me, O God, and forgive me. Have mercy upon Thy sinful child. Help us to be strong to face these life's struggles and have this peace in our hearts. Sanctify my heart to be worthy. Let my mind be guided by Thy Spirit to prepare itself for the promise that You gave, a promise of eternal life. Sanctify my heart to be worthy. Let my mind be guided by Thy Spirit to prepare itself for the promise that You gave, a promise of eternal If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.